Sound sa intro do. What's up mga kadaong iway? Padung ni Miguaron, padung ni sa Mandawi kay namoy meet si Kuan BG Andal sa Hasula. Kami buat di-invite mo dito karon. Siya la istorya, siya la. Bang ko nung bilig di po. Okay pahurot jud. Biar ko kape. Hastang tirungan. Kaya sa mga gisi na pagkagisi, gidagat. Magmukbang ko ni Miguaron, Lechon Billy sponsored by Hasula. Na sila do dikatap. Top 3 na sila sa Kuan. Pinakalami nga Lechon Belly sa Ibog Cebu last year. Kasi ginabot mo dito wala Lechon Belly, Red Horse ra, patay. Kana ano? Waji ang ngay mag-vlog solo. Bati ang kurma. Yay, manimaho ng Kuan, Lechon Belly. Dool na may mga kadamay. Alright. Wala mo sponsoran. Tada! Padung na yung sponsor. Ko ika. Kung si LBG Andal. Ako si Bart! Ama? Naon tag-aron, Lechon Belly. Gamay rin kan. Ito sa nihiloton kayo para Wa kay lana na daw. para kondisyon gini. Nami, uy, di mo maglaway, ana? Boss Chipo yung si BG Andal. Ano yung mga gahe sa Hasula? Founder. Giputos. Magkuhan na daw, unboxing na daw no? Wala pa ba may kasuha yan na. Okay ra ka? Kira dagdag mo. Kumot kayo, kira. Mo na siya karon ang mumukbangon, guys. Lechon Billy para masula. Magkatilaw na jud mi sa ikatulo nga top 3 nga pinakalami nga lechon diri. Number 0923-5305-868 or 0905-4339-568. Gidagat unta na ganina. Kasi mo sa baho sa Lechon Billy na ulit. Unsa? Puntak na. Oh. Wala day kontak na. Kontak na daw. Tara. Tara ha. Oh. Siya ro di mo kabasa na. Kung di mo kabasa na, hala, panuway mo. A few moments later. Kamu ko na yung mag-vlog ko no, inani ang tubangan ninyo mag-intro pa din mo. Wala na intro na taon. Intro hay ni oy. Gilibak to sa mga producer. Ngaon ni tayo. Sponsored by Hasula. Dari ko layo kay kuda. Mo nila produkto na sila suka ha. Wala suka ha. Yan ha. Lechon Billy kung ganahan mo umorder, contact mo sa 162-8482. Ano ang number? Ngaon dito eh. Yan. Sige lang may pangagda ninyo. Mukbang mo na, mukbang ko nun ni Lechon. Hotdog ni namo sir. Hotdog ni namo. Hindi may mga tag. Pwede ni bring house. Di na padala na mahutong nyo rin yun. Bayaran mo na yun, di nyo mahulog. Patay ka ni. First time, mukbang. Lechon Billy, film me agad. Eh, hinihingal bito may kaoron kay namin ipaabot o sa ka-vlog. Kasi nga na to ba? Dancing traveler. Dancing traveler ko no. Vlogger dari sa Tagatina daw Cebu. Taga Cebu ra, taga Cebu. Ato paabot tong taon-taon, maabot ron. Kay Lawgaw po kuno kayo do. Tanaw na to mosalir bang kalawgaw ni Don Bunho ug ni Don Lawin. Tingnan nang nanguha mo kada, pwede din na. Sorry. Do, kaon mo do. Salamat kayo. Ha? Salamat kayo. Bahala mo din ako makaon ko taro. Nay kanon dre ha. Kani man gud nga vlog. Trial pa ni siya. Ang final lang ni Hugma. Practice din mo ha. Butan kay ang sponsor sa Hasula kay. Ilang practice nga Lechon Billy actual gyud oy. Ya wala ko ko ship no. Ha? Di ang katong final ani katong nice shrimp. Imbitaro na naman ang kuan katong mga big boss sa Hasula be. Bidyandal.
Nga? Kasi pumunta na niyo mo. Sa pila yung bili. Namin mga klase-klase yan na. Original, spicy. Original, spicy, yan. With shrimp. Ang original pila. 2,100. 2,100. Yan pila kilos na. 5 kilos siya, ano po. Maluto na siya, naka siya sa prito. Yan ang spicy. Siyempre nga po, gumaga rin yung sili. Yan. Kasi kayo. Hang ka na? Oo. Pwede mo. Pwede siya may make up. Para masulayan ko yung mga... Yan, kung Hangyo. pwede mo naman na umorder ba? Yan. Kanang ihang kung maayo ko. Pwede nyo i-adjust ang level. Pwede po maka-request of technology yung sibuyas, daghan po yung ahos, depende sa customer. Kung pwede mo nga ganang daghan ng karne, way sibuyas. Pwede na sa sibuyas na lang. Basta timpla na ka. Uy, ilang lechon bili, wag gini bukog ha. Kasi nagtuong mo na ni bukog ha. Wala ni bukog na lechon bili. Nya, ang yung special, Super special na mo, katong may shrimp na. shrimp. Dagang 100. Yung pilam na kilo, shrimp pa na to. 5 kilo. Kung makita lagi mo sa dagat ng timbok sa kilo, isa ka po, punta ka na mo niya. Kaya ulan-ulan naman. Bali, sa karon practice na to. Kani siya, ang sa final nga vlog, katong na shrimp. Lobster na. Dami siya pinawala. Ngayon kami na pero shrimp, ito mga dagdag yan. Karang pasayan science nga shrimp. Lami kayo eh. Lami jud kayo. Paresa to sa Di. Tula Suka ha, nag-45 na gyapon. Oo. Ay nyo kalimti, kung order mo ganang lechon belly sa Sula, ay nyo kalimti ang suka na lang nila. Libre na niya sa kuhan. Dili pa. Adi siya libre. Dahil mga department di process. Lahi ni siya. Malo na mga. Ako sabi ko balo. Ito na kabalo mo. Tingog sa mo. May pagbangaon mo para naway gamit. Wala dai, unsa dai ni? Ay, sponsor na Sula. Ay, nainabot. Eh, naabot na mong gipaabot nga Nagtagiya sa Sula. Ang Si, si Boss Jepoy, tagad na nag-intro ng Nindot yun, nasipa rin ng intro. Si Kate ko kami. So na boss! Ang sa una, budaw ni Bao, ano ni Bao? Sukod na suka. Suka kami. Sukod na suka ka ni ba? Way back 19... Pero Pero bako ba na mga 2 years ba? sa lumod ka tayo, nagsulit at mantika. The rest is history na tayo. Ato isumpay, ato isumpay. Story. Ato isumpay. Story na ba? Guys. One na. Kinasya naman sa among musika, favorite mo sa ron. Magbuhat sa sita. Magbalik na sa ron. Magbuhat sa musika. Kunya kayo. Ang mga tao kayo nakita ron sa suka. Hindi ko na magkahalin ang suka. Wala na ron. So dito na Sula, halang suka lami by Malone na Oh, mga yun. Inong ba kani pag pangayo ni BJ suggestion sa mga pangan ako guan ako Mars ako dito na kaning logo ba kaning logo shout out ni Malone Nakar anak Japan karon Kani nga suka bagay na sa mga babae katong mga bilik kay kilig ko halang nagdamos na ba. Kamay bang suka halang kayo na nagkan kita na bilik kaya to sakto ra mahalak, sakto ra malaki, sakto ra talaga. kabantay mo ako na si Kaon ano ako rin ba nya anong abot mo ba tuloy ba Ano to? Nargaman siya o US. Ako nilang usap. mo to nga Huwag mo kay bawon siya mga baligya. huwag mo kayo timpla dyan sa suka sa una BJ Mali mo, nakita siya Paris na sa suka ko. Ano may lain mga tawa na? Nilito ka lang sa data. Ako daw, nakusan ko yung ikutan niya. Ano yung laki? Ano mo siya si video niya? Actually, kani si Don Bonho, may sa biling bulutog Lechon Belly. Pero, suya ka siya, kay limpyo, kay presentable kayo ba? Presentable kita naan ba? Limpyo kayo. Pag kani mo dad tahi, murag tahi Zarian. Hindi mo naman suka. Kunda? Natin may special guest, luya ni kong asawa. May nagdamay sa gawin, kami kadire ay nagbiyakan. Nagdahil. Awa ko na kung duha ka ba noon, ginagatingog, ginagtanaw lechon.
Bitaw, original mi sa mua. Diblot tong lechon kani karon to ha. Kani yung vlog. Karon naniid na dia unsay buhat din yung lechon dili iyan sa dogon. Simple na din pagmahal na yan. Mao na daw. Kana siya. Katang mo yung tanan. Ya, pilde ka daw. Bilang lagi ni mag-ahos. Wadam ha, susulan. Dako na kayo. Nagpuhon na ni. Unsa pa yung plano ko? Na may plano ko ba? Expand mo? Oh, hindi ka namin babae. Kanang kuha. Babot. Nalagdig. Nalagdig. Ano yung tanaw? Ilap na. Ang setup ang daan ni Gold. Kabandan mo, tig-video ra dyan. Ako tig-kupot kamera niya. Kailangan mo kamay mo kupot kamera niya. Lami, kayo lang gikaon. Wala kang siya. Ya, kamera. Kamu kay naa dire, di mo pala mo kamera gyud. Sige, kaya nag-abot atong usa ka vlogger ang nakakulam na mo. Ako na yung kupot kamera. Dinja kayo mo kay first time gini sa Kamay Boys na magkikula pag vlog YouTube pero pag magmukbang mga sponsor ba di din ilalim ng inani din no mukbang no? Dapat yung feeling kung gano'ng kaon. Lawan lagi kayo mo na guys, no? Mag-rise pa ka nga Papayaran naman, no? Review. na-pure Review. Ibig tayo, lami dyan kayo kanang dili siya ingon parak kaya di po siya ingon nga sakto na siya sa timpla niya. Mupalit kay mo aning dili, apili dili mo gasulang suka. Package yun nila, package. Basta nga pakit ito, F. Dili, titi, ay, package nalita. Ang ilahang lutuanan yun, nadris pa magkalan dapit. Kung naarang og Mandawi, dali na dyan siya ma-deliver. Natay 200. Ano siya? Oo, 200 kaya naman, isbutag ka ng delivery fee, no? Within sa Mandawi, muli ka within sa Mandawi. Sunod ka sa Mandawi, no? Oo. Paggawa sa Mandawi, Manila. without Mandawi, bro. Without Mandawi. Within Mandawi. Gawa sa Mandawi, without. Without Mandawi, 200. Outside sa Mandawi, 200 na siya. Pero, katong mga taga-Kamigi, taga-Dabo, ano, sa deliver 200 doon. Hindi na pwede. Nag-deliver nga, inyo ang tao. Itira mo salig sa Lalamog, Maxim. Wala kami sa uban nga mga delivery ay pero kasi dahil mga tap sila nga. Kaon na mo daan. Tirami agad. Salamat. First time sa Damay Boys. Naining sponsor o kuan, naining sponsor o pamukbang na mo. Asa ka mangita? Wa daw mga naaras Mandawi. Ang mga sipunon na pinamungahan, abot ang Mandawi. Ngaon og lechon bili gisponsoran. Later. Continuation ha, naabot na nga mong kakula ba si sa tingano boss? Oh, the dancing travelers guys. Dancing Traveler? AKA Palos. High five. Wala energy do! Wala energy! Usay Facebook no boss? Ops! High five! Naan ko ron sa negosyo sa akong nag-sponsor ako, akong amigo. Iyang paligya, lechon belly ha, Asula! Nawa, nakatubang ta ha, nakatubang ta pagka. Mga fans, nakatubang ta. Nawa, kami ka ba, lechon belly. Oh! Bonok! Oh. Hi!